Grabe. Alimutan sa balay, oy. Grabe na ang panahon ron. Pretty na mainita. Wow, bugnaw dia. Us, kitilamiya ko inom magbugnaw yun. Nami kay kaon og Facebook ko. Drop. Ay, what? Ayaw. Ay, hapit. May mga tao dito. Say, tao dito. Bobo, ayo harus ayo. Oy. Ari, sabi ko tinda, dai ko. Oh, sabi ni boss. Tinda ko sana. Sana, boss. Sana. Ba, bobo. Kana kon? Drop. Ay, butang. Balik to. Baru dah kay. Ay, kay korta. Pretty nitas panahon. Baru kay. Bugnaw ni? Oh, bugnaw kina. Grabe bugnaw. Pretty dakuha ang Facebook ko nimo. Ah, mabito na ikuan ako, balik ko ron. Uy. Unsa ni Facebook ko ni Red Rose man. Lang, maano ikakuanay mo nga. Ma'am, masig kawat yun sa sulingan. Ingon ko Facebook ko. Red Rose man lagi. Na magbalik ka na ko kuan tinuod mo. Kuwat niya kay makuha ko kwarta. Facebook ko na ako Facebook ko gibo, skindi. Tulo ko na class ko lang ko. Ingon ka. Facebook ko. Red Rose man pero ako ning Tinutanay ko na ako pagpamaligya ako kay kita pagpus merkado sa Balamban. kuwat niya kay kuha ko kwarta. Kasi pag ko kay mo ko balik ko. Balik ko dia, balik. Balik ko din. Inipas ko, balik ko dia. Alay kay init kastalan. Lagi. Kita ko na magpalit na. Balik ko na. Ako kay sa dadre. Balik ko kuan. Tapos pagaling suryanan ako. Ato pa kadung kuan ni. Ibabaw sa Aguratoy. Saan mo tawhanay? No, ba'y mamaligya nga Facebook ko. Nga, Red Rose may suot sa Facebook ko. Unsan tao na pagkabaligya, unsan mo tawhana? Nga, napay manuroy nga. Facebook ko mo diya, Facebook ko. Nga, mapayong, nayhay. Saan itong leaking mo tawhana? Anong unsan mo mamaligya tawhana? No, Facebook ko akong gipalit. Red Rose may suot. Unyara ko to balikon tawhana eh. Unyara ko to balikon, pabiklan ko to na yun. Pabiklan ko to. Pabikil ni ko ah. Di ko to, unyara ko to balikon. Bahala mo suko to tawana lagi. Bahala mo suko to. Gamay tawa to. Terus, pilari pagliya ba to eh. Piti din to lagi magsuko-suko lagi. Piti din to. Unyara ko to balikon. Kaya po ning kuan na nagpalit niya sige pabili-pili na. Way kapay, kwarta way nagda. Napiti dugaya wa pa ginapalit. Hula sa tuwana eh. Bay ba't ito sura na di man bayar kuan. Nga nagdali ko. Mo ito para ba ko sa Aguratoy ba na kuan? Kabawi. Kumay tumiyar pila ko pag dahil niya to kuan. Pamligya. Nya tangon pa gyud. Oh, boss! Anan, tapos lang aning kuan ay. Oy! Nay, ang sabi ni boss. Wa pag mo bayad sa akong kuan lagi. Akong Ay, sige, pagbuot. nako Nabura ka na nuroy. magali ako ka na. Atong bayad ito akong kuan boss. Ay, kuan ako ba? Kining Facebook ko mo to kuan bugi. Ako'y ganun mo bayad, ano? Oh. Ay, ang imong Facebook ko, Red Rose, hindi ko ano? Nakaya napalit na to dito sa kanang taon to. May siningan na palit ng hindi. Pwede mo naman ang klase ito ah. Red Rose, oh! Oh, oh kasi kuwan ko eh. Huwag kay bawan sa akong kuwan. Ay, boss kay. Boss kay. Ay, pamilya ako. Gadani mong ko. Niyo siya ka boss. Gadani. Mo eh. Ikaw ito, mamalit ka. Wala ka ba dyan? Kita sa kuliog eh. Grabe yung paninda, pitinita pa. Eh, gata gulasan. Ay, kulang ko ano eh. Bakit? Yung ka pa, pag niya bayari. Gintim, kas pa niya eh. Gulatan eh. Kuhana. Abot yung paninda kuhan. Abot yung tagbalayan eh. Niya, kuhana yung pikuhan. Halin na tarong. Kita din. Tama na yung nakag-imalas na ako ron. Utang pa yun, pag-bayar eh. Eh, pagkita yun, kikla ko yan. Nahinda pa Facebook ko, iutang pis ka buwan. Labag ni ko na pangukala, may pag... Bila ko ka maninda eh. Nya, ang iya parang istorya, ridul ko ko lang suot. Nadi ko sa ubos na sa Blackdoll. At padong Facebook, isano. Facebook ko kasi dapat kasi kanya, kung kwan tulog na kaklase. Nya, karon iutang pis pagaling abot ka mo eh. Nakaw ko gikan sa kwan ko, Blackdoll. Isano. Ang tawa na, tangon hinubay nga. Ibaw nga iti, inilis ng halin kay init kis na lang. Doon ka begini ya. Hala eh, ayaw ni Rida ha.